Pagbalik sa Pilipinas ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte gikan sa nasod Hong Kong ni adtong March 2025, giaresto dayon kini sa naiya sa mga pulis nga gipanguluhan ni kanhi PNP Chief Nicolas Torre III. Daghan sa mga kaalyado ang mipalag kay para nila illegal ang nahitabo og wala may agi og due process, pero gibarugan sa PNP nga misubay sa proseso ang ilang pag-aresto sa kanhi Presidente, ilabi na kay sugo kini sa International Criminal Court kun ICC nga maoy nagpagawa sa warrant of arrest. Bisan unsang pamaagi og legal nga proseso nga gihimo sa mga abogado ni FPRRD na biyahe gyud kini padulong sa The Hague, Netherlands. Apan wala kini lung-i sa mga supporters kay gawa sa Pilipinas nga naghimo og rally isip pagpasibaw sa ilang pagsupak. Nagrally sab sila dito sa mismo duol sa ICC. Apan ning panahona, nagsugod na ang campaign period sa mga national candidates na nagpapili sa 2025 midterm elections. Og March 28, 2025 sab alang sa mga local candidates sama ni kanhi Presidente Duterte nga nagpapili og balik pagkamayor sa Davao City. Apan daghan na nagsulti nga mas misikat og samot ang kanhi Presidente og nakakuha kini og landslide nga boto pag-abot sa adlaw sa pinilian ni adtong Mayo 2025. Bisan ang mga kandidato nga kaalyado sa mga Duterte sa Davao City nakakuha sab og landslide nga boto. Apan bisan og miabot og patriarch sa mga Duterte, wala kini makapanumpa. Mao nga milingkod karon isip acting mayor ang anak nga midaog pinaagi sa landslide vote pagka vice mayor sa syudad nga si Sebastian Baste Duterte. Og milingkod sab pagka acting vice mayor ang apo ni Digong nga si Rodrigo Rigo Duterte II. Hangtod karon padayon ang pakigbisog sa mga Duterte aron na makagawa sa prisuhan sa ICC ang ilang amahan. Og ilang gipanaad nga buhaton ng tanan aron na makabalik sa iyang yutang na tawhan ang kanhi Presidente. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!